Okay, hindi nga maida ito pagkaman si Lieutenant Colonel Gilbert Rollen, ito ang first commander sa Sikat Provincial Mobile Force Company. Sir, may gataw. Mayong hapon sa tanan tigpamina o taga-subaybay sa inyong programa. Ni ako karon, ako ipadayag ang among statement regarding sa atong palisiya sa atong CPNP, ang no-take policy. Before na, ako magpaila, ako si Police Lieutenant Colonel Gilbert Mejares Rollen, ang inyong force commander sa Sikan Provincial Mobile Force Company sa Misamis Occidental na nag-istasyon diri sa Osami City. Karon, ako, uban, sa kinatibok ang pwersa sa atong Provincial Mobile Force Company under sa leadership sa atong Regional Director, Police Brigadier General Rolando Andoyan, sa atong Provincial Director, Police Colonel Danildo Busico Tumanda. Hugot kami nga nisuporta sa gipagawas nga palisiya sa atong CPNP, Police General Archie Francisco Gamboa, sa mapadayonong o gipahingusgan nga no-take policy on illegal drugs, illegal gambling, and other unscrupulous and devious activities. Kay kini mahimahimong babag sa atong pagpatuman sa atong balaod, mamahimo kini, mamahimo kini siyang bias kung ana kini ang atong ginato ni masubay ang no-take policy. Ako sa giawag ang tanang katawhan nga mo report diri sa atong buhatan kung aduna sila ma matikdan o mahibawan sa atong personahe nga nakasupak ni inti, nakasupak ni ini, mamahimo lang silang mutawag o mutext sa atong hotline number ang 0998-967-4077 o ang 0998-598-8236 o ang atong hotline sa PNP na sa atong tarpaulin. Dili kami magduha-duha sa pag-file o administrative o criminal charge sa tanan natong personnel nga makabayulit nini. Dagan salamat o mayong hapon sa tanan. Okay. Sir, dili ni bago kining maong yung policy sa PNP. Pankaroon si PNP Chief Gamboa naghatag o timbog aton, atagan yung timbog aton. Kasi ilang taon mo, sir, nga nung kanima din yung Actually, ang kining no-take policy sa una rin siya, bawal gini siya, walay kuhan. Karon lang ipanghiusgan sa atong bagong CPNP sa ubos sa liderato sa atong presidente. Kaya mo na iyang programa karon isa ni sa nahiuyon na align sa iyang programa ang sa corruption, against corruption. Okay. Alita sa illegal gambling, sir. Gidili naman ang bisan gani sa mga minat yan, gidili kining pasugal, no? O gasta ng matang pasugal. So, usay buhaton ninyo sa kapulisan, no? Ang yun ano, usay guidelines ninyong gikan sa taas, labo na rin. Actually, ang kining guidelines sa illegal gambling, ang pag sa enforcement ani ang dako part ani is ang police station. Sila mo'y mag-implement. Bawal na gid ni siya, gibawal na tanan illegal gambling activities. Sir, atong klaruhon lang sa kasagaraan nako, sir, sa labi na kay mamatyan. Naman dia ang illegal gambling ang mata para sa nang tonget, matyong sa pagkakaroon na naman ang notice of policy, takpo na na sila. Ang sa no-take policy, akong klaruhon, ang gi-emphasize ani sa personnel na to ni nga bawal na gid sila, walay ini kuan nga mudawat sila money or in kind, bawal na gid sila. Pero sa regarding sa imong gi-inquire nga katong sa katong namatyan, gi-implement na karon sa lain nga region, wala sa region tin, wala pa kay ka balita nga na ilang gi implement ang katong diya sa patay, ano sa kuan. Huwag na himong tradisyon, maguna siya.
Pero wala po ako. Pero posible nga i-implement siya po na sa itong regional director. Sir, may posibilidad nga i-implement natin eh. Na may posibilidad. Depende na sa kamanduan sa itong regional director. Sir, unsa may silot sa kung adunay musopag sa balawat ng mga personahe? Administratively, i-charge sila depende sa kabugaton sa ilang gihimo, no? Kung naka-scandalous bagay siya nga kuhan. Nagi na siya label sa administrative na kaso. Nga ingat, kuhan siya. Ang gusto kayo ni Chief NP is dismissal yun, ang punishment. Okay. Sa imong kuadre, sir, wala ba yung mga kining sakop ni mo, imong gilantaw dali, wala ba yung mga nagdawat o gikan na ng mga illegal, kung ikasay illegal, ng mga sarapit. Sa pag-incode na ako din rin sa Sikal Mobile Force Company, di magkaita dugay pa, wala man tayo naibalaan nga record na igadawat. Pero ako silang ipahamang noon nga, dili yun, dili. Every permission, ato silang ipahamang noon, bawal, na mabawal, daghang kay bawal ang ipakuan ni Chief NP. Bawal gambling, bawal maginom sa public, daghan pa mga atong ibalik-balik na to sila nga para masabtan gid na mo dulot gid sila nga nahuna. So, kato pong muhatag ni Joseph, dunay kaso po ga ato ba? Ah, posible ma, kung ato mga lagkaso, sagara na extortion. Kung na ilang ipangayo po nga pabor. Ay ilang, anay, all, pwede nila extortion basta kay di lang ako makakuha nung sa specific na kaso. Sir, pwede ba nimo matasta sa kung sa mga form aning illegal gambling, sir? Di rin, no? Sa di rin sa MISOC, wala pa ko yung balaan di rin nga illegal gambling. Kaya ang amo mag-focus is more on insurgency. Dili kayo may maka-involve sa karabi taong dakop, sa kuha. More on insurgency ang among task. Okay. Sa insurgency, wala pa yung mga NP? Basin matag po sila ninyo, sir? Ah, wala gid po siguro, no, yung sila gani dito sa Bukid Galison pa. Mister, ah, otan na. Wala gid imposible gid na siya. Okay. So, Carlos, no, gihusgan man ni labot niya rin. So, unsay minsay nimo sa tanan ato mga katawhan. No, labot sa gihusgan ato na no take about. Karon na akong minsay sa tibok katawhan, no, labi na dili sa Misamis Occidental na kung ado na sila mahibal-an nga pulis at sakop na to o dili sakop basta kay PNP nga na-involve, ako lang gihan yung i-report sa pinakadol nga police station o dili sa itong opisina para mahimuha na itong action. Dili na mo mahimo kung walay tabang sa katawhan kay dili na mo mamonitor kada isa-isa na mo ka pulis. Salamat kay labot na sir, no. Magpalay ko sir, no. Kining sa kay naka-focus man ta, no, sa insurgency, no. Kumusta man ang atong monitoring diri sa tuwa sa particularmente diri sa Second District sa insurgency. Sa Second District, no. Pasalamaton kita sa mga katawhan nga diri sa Second District nga active sila mo report dayon kung nay mga presence sa kuan. Mga kaigsura na to sa PICAS. Pero sa naibaluan na mo diri sa kuanbi sa information sa nga gihatag sa mo is ubos ra kayo ang numero nga naa nagdula naglihok sa atong distrito. So sama ba gyapon nga grupo, sir? Mao ra gyapon nga grupo ang kining Juji. Guerrilla Front Juji sa Second District. Sa First District ang sindog. Okay, medyo asaman nga lungsod, posible na ani sila ga kwan sir. Pero magtabok-tabok basi sa inyong monitoring. Basi sa monitoring, no, sa sige na mong palakaw sa among intelligence operatives, mobile gini sila, mobile. Dili ni sila pare sa una nga magkampo bitaw. Dili mobile sila, posible nga on call lang sila kung nay lako nila ayaw magtapok. Pero sige man operate atong tent IB atong counterpart, kita po, ga-operate po ito sa bukid. Nakita gina ito nga, wala gin sila kuan halos makuha na ito ang kabukiran. Wala kampungan ito makita. Okay. Kaso, kung doon mga pagkita mo, always ready na itong unit, sir? Kung nay
mahitabo kami mo na yung unang task nga mo responde uban sa atong Philippine Army. Mo report lang gid sila sa ato karon maaksyonan ret so. Okay. Alas pa na bida ra to sa radyo sir. No, pwede na to ba mention ang inyong hotline? Atong hotline number is ang 0998-967-4077 o ang 0998-598-8236. Sir, nag-escort na ka-deplang to kaya kinsa tong maka-report sa kinsa tong mga personahe nga nakitaan nga nisodan ng mga lugar nga gitili. Kung sa may siguridad o safety sa mutawag na may ang assurance nga safety, safety siya. No? Sa atong ipaniguro, no? Sa tanan nga mo report, sa atong buhatan nga dili ma-mention ilang ngalan, dili na mo i-divulge kung kinsa nag-report. Confidential siya ang among kuan, kami na magpadagan sa investigation, dili na mo sila kuan ano, in-statement, wala na sila kuan, ang amo lang information lang ma-report nila nga na nga binuhatan. Okay. Sir, by the way, sir, doon naman tayo bagong area nga kabalinan nung ta. Nganong wapamantan ni Balin, sir, napapabilang pamagya punta rin sa Agora? No, sa pagkakaroon, tama ito yung mong giingo, no? Nanatay lote nga gidonate sa PNP na ginay siya, ang ato lang ihulat ang budget na lang. Budget ng nga mahimog building. Ang atong lote na niya sa Banyadero, Barangay Banyadero. Ato na lang ipaluap. Hopefully, basin si atong congressman kung mutabang siya or ang PNP ba ka mismo ang magpatukod ng building. Kahulatan okay. Na ito. So, Banyadero, kagalingon ang lote na sa PNP nun? Oo, kagalingon na nanana sa ngalan sa PNP, ang ngalan sa lote. So, posible ka nun sa siguro mo, Juan, wala pa ay... Kulat patabang pata ni congressman kung sa'y itong matabang niya. O magpaluwa po ito sa itong PNP kung dili man galing si congressman, basing ang PNP na ang magkuhan. Okay. Sir, nakatotok ba ito sa insurgency ha? Kasi ito na kami insayan ng mga nagpadayan nagliyok, di as kapukinan ka. Na atong insayan no, sa tanan mga katong wala pabitaw na higmata na pa sa kabukiran, naglihok. Akong gihan nyo nga. Dili man kamo among kontra. Ang inyo lang ideolohiya, ang inyong gituuhan na tama, muna yung among among kalaban. At actually, ang tanaw na ko sa ila, victim raman po sila sa mga panglingla, sa mga kadaiyang grupo na gusto bitaw gubaon ng ilang pamilya. Ako lang, kung ang ilang katuyuan is kalinaw o improvement sa katawan, disimra ang among katuyuan yapon kalinaw og improvement sa katawhan. So maghiusa na lang ni kung sa ilang gusto tabangan na mo sila sa pagkakaroon ng atong gobyerno na programa no karong ILCAC whole of the nation approach gyud siya. Tanan nga agency mutabang aron unsay ilang problema gyud unsay gikasakitan na sa gobyerno ma-address na to. So ako lang gihangyo nga munaog na at nung ato nang istoryahan ng sa ilang problema kay dili pud mi happy nga makita sila nga nagkalisod-lisod sa kabukiran niya nga wala sila mahigmat pa unsay ipang ilang gipang tuhoan bitaw. So katong gusto mo munaog pwede ba sila magtawa or mo text or mo pa sa iyo ha kung willing sila mo munaog ikan diya sa kabukiran sa mundang sa baong grupo. Katong nasa gusto na mo surrender, magpatabang lang kung kinsay ilang gituhuan na gisaligan nilang tao, kapitan, or na ilang mga amigo, o isan sa inyo sa media, modol sila, i-assist ninyo, among tabangan, among idol sa atong responsible na agency para ma-receive nila ang ilang mga dapat ma-receive. Naman sila ipang kabuhayan, ay daghan ang proyekto sa atong gobyerno para matabangan gid sila. Okay. Siguro sir, so kinatibuk-an ay bang mensahe sa tanan ang nagpabinaw nato diri. Kung mensahe mo sa tanan, ang inyong kapulisan, ang especially ang Sikan Mobile Force Company magpadayonon nga magbantay para sa kahusay ug kalinaw
sa katawhan, labi na diri sa 2nd District sa Misamis Occidental. Okay, ito si Lieutenant Colonel Gilbert Rollen, ang Force Commander sa Provincial Mobile Force Company, 2nd Provincial Mobile Force Company.